Subay sa mga balita, 34 ka mga sama dinunggaban ang nahiaguman sa 14 anyos nga si Tessa Marie Igay. Samtang nasuta usab sa autopsy nga dili mabdos ang biktima. Si Loan meron din sa report. 13 ka mga sama dinunggaban sa ulo ug liog, 7 sa lawas, 2 sa wang kamot, 11 sa wang bukton ug 1 sa tuong kamot. Kini ang natumbok nga hinungdan sa kamatayon sa 14 anyos nga si Tessa Marie Igay base sa resulta sa autopsy. We also noted one big stab wound on the left side of the body, and several other smaller stab wounds on the left side of the body and on the chest, no? Nakita rin natin marami siyang stab wound sa neck. Wala hinoon makita sa patayng lawas sa biktima nga aduna kini brain bleeding o baka pagkabuak sa bagol-bagol. Nasuta usab sa autopsy nga wa magsabak ang minor de edad nga biktima. Sukwahi sa mga pagduda nga 3 ka buwan na kining nanamkon. Nasuta hinoon sa autopsy nga gidugo ang biktima niadtong higayuna. Yung uterus niya appears to be non-gravid, no? Wala tayong nakitang fetus, definitely. Tsaka hindi enlarged yung uterus niya. Kasi syempre kung nagkakaroon na ng fetus sa loob, malaki na dapat yon. Wala, maliit lang yung niya, normal size. Apan kay ana-ana sa advanced state of decomposition ang patayng lawas ni Egay, dili na masuta kung nahilabtan ba kini o kung pila ka adlaw na kining namatay sa wala pa napalgi ang iyang patayng lawas sa septic tank sa Cogon Cruz Elementary School kagahapon sa buntag. Going back, yung sa appearance niya ngayon, it would appear na 72 hours or more na siyang patay. Okay. But then again, like I said, composition process. So yung maaring makita mo normally within 72 hours, baka within 48 hours makikita mo na yon. Okay. 'Di ba? So yun ang problema diyan sa estimate. Well, we have at least an idea, pero ano naman yan estimation of the time since death is not an exact science. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.